Ang anak sa tao ni ani aron sa pagpangita o pagluwas sa nangawala. Mao'y purpose sa Ginoo. Sa Juan Kapitulo 12, kung kinsa ang magapatalingog sa akong mga sulti ug dili magatuman ni ini, ako dili magahukom kaniya. Muna ang Ginoo nag-ingon siya, ako dili magahukom kaniya, kay ako wala man mo anhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Mao nay purpose nganong ni ani ang Ginoo, nganong nagpakatao ang Ginoo aron sa pagluwas sa kalibutan, dili sa paghukom sa kalibutan. Ang magasalikway kanako sa 48, ang magasalikway kanako ug dili mudawat sa akong mga sulti, siya adunay maghuhukom. Ang pulo nga akong ginasulti mao unya ang magahukom kaniya sa kaulahiang mga adlaw. Sa ato pa, hukman na ay paghukom sa kaulahiang mga adlaw. Not yet today. Not yet judgment day. Dili pa karon. Kundili na ay adlaw sa paghukom sa kaulahiang mga adlaw. Mao na nga dili kita maghukom aron dita makahukman. Kay sa Santiago Kapitulo 4, usara ang magbabalaod ug usara ang maghuhukom. Siya nga arang makaluwas ug makalaglag. Apan ikaw si kinsa ka man nga magahukom sa imong silingan, na mo na makaigsunan nga i-question kita sa Ginoo, maghuhukom ka. Ala, ang magahukom usara ang magbabalaod, usara ang maghuhukom. Siya nga arang makaluwas ug makalaglag. Apan ikaw si kinsa ka man nga magahukom sa imong silingan. Mao na nga ang Ginoong Hesus di na niya itugot, di na niya ihatag ngadto sa tao ang katungod kay niani siya aron sa pagpangita ug pagluwas sa nangawala, dili aron sa pagkondem, dili aron sa paghukom, dili aron nga bahukman sa silot ang mga katawhan, kundi ang tingwa sa Ginoo unsay purpose niya nganong nagpakatao siya aron maluwas, aron pangitaon ang mga nangawala, mga kaigsuunan.